Kun adunay panahon nga mahal ang mga palaliton sa karbon, karon nakasinati usab og pag-ubos sa presyo sa ubang mga produkto. Sayra nato ang presyo sa mga palaliton sa merkado sa karbon sa report ni Alan Domingo. Good news sa mga mahilig og hang sa siling kulikot. Miabot kaniadtog tagaliog ang presyo niini gikan sa 600 pesos ang kilo. Niadtong nakalabayng mga buwan karon tag 120 pesos na lang ang matag kilo. Gani katong dili na kaayo guwapa matod sa tindera tag usa ka gatos ka pesos na lang ang kilo. Ang atsal gikan sa 240 pesos ang kilo, nahimo na lang kining 160 pesos ang kilo. Busa, wa maglangan ang ginang sa pagpalit sa siling kulikot ug uban pang mga lamas nga iya usab nga ibaligya. Nagsugod na usab sa pag-ubos ang presyo sa kamatis gikan sa tag 150 pesos ang kilo, nahimo na lang kining 80 pesos ang kilo. Ang patatas tag 120 pesos ang kilo gikan sa 160 pesos ang kilo. Sagad gikan sa ubang probinsya ang mga baligya ug adunay igong supply maong ubos usab ang presyo karon. Ani barato gud sir. Pila man ang pagkabarato? Unsa man nga kanang lamas imo gusto? Kamatis 80 na lang. Imbes ni dagan tanaw og 140. Ngano man? Barato. Mingaw ang halin. Dagang supply. Oh. Ang usa nakadaot ang Manila. Ang Manila, barato lang Manila. Mas barato-barato karon ikaw para sa una. Atong sa una pinakamahal. 600 ba yan ni? Karon lang kani ni balik og palit ani kay mahal man kay sunan. Bisan pag mahal, mopalit jud mi kay kinahanglanon man namo. Samtang ang mga lamas, stable ra ang presyo sama sa sibuyas nga tag 140 pesos ang matag kilo, ang ahos 130 pesos ang kilo ug ang luya 90 pesos ang kilo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.